Ari ko sa BSK, ha? Kaning barangay o iski election. Nabasahan ako kanong buntag awahin, ha? Kaniyot lang, ha? Ingon ang kagahapon sa buntag dunay committee hearing ang Senado pinaagi sa ilahang kaniyot kay ato ning klarohon ay gitinagalog ni o niya dunay gipahagyong Senate Subcommittee hearing kagapos buntag on local government. Ang presiding officer ni si Senador Chis Escudero. Kani proposal lang ni. Ay mo pag kuan diha nga mga incumbent, proposal lang ni. Plano pa ni ha. Ilan nga sa may lain binisay proposal plano. Wag ko lain binisay basta ilan ni pag fix ko no sa mga barangay og iski officials ngadtos 5 gyud ka tuig. Kunin dito ako rin binisay ang kotom sa makaya. Para pagsiguro ko no sa taas nga higayon sa mga grassroots o sa labing ubos nga local government, kanang barangay local government na nga makadaw dunay multisektoral ang maong hearing kagapon dunay multisektoral lain-laing hutong kagahapon nga nitambong atol sa subcommittee hearing matod pa nga ang presiding officer si Senador Chis Escudero diin ang ilang girepresentahan sa Liga ng mga Barangay National Citizens Movement for Liga ng mga Barangay dinis ato si kuan man si board member Tining National President sa Liga ng mga Barangay onya NAMFREL National Citizens Movement for Pre-Election onya PPCRV Parish Pastoral Council for Responsible Voting o ang National Youth Commission onya ni pakita og hugot ka suporta sa maong balaodon pag-institutionalize sa 5 ka tuig nga termino sa matag barangay og officials og iski. Matod pa kini mo'y magputol sa kanunay lang gipospon nga barangay og iski election. Mo ni gipasabot sa maong balaodon. Balaodon pa na klaro ta ni. Matod pa Senador Chis Escudero ang iyahang balaodon mag-fix gyud sa termino sa mga barangay o iski officials ngadtos 5 ka tuig. Astilan dagan. Unya ni tambong po di kagapon si Chairman George Erwin Garcia sa Commission on Elections on COMELEC ug ubang mga ahensyas gobyerno sama sa civil society group nga niingon nga dunay dakong kahigayonan nga numuuyon ang kinabag-an aning postponement sa mga barangay og iski election nga ipahigayon unta karong Nobyembre 2. Matod pa sa maong balaod noon, ipasabot ni Chis Escudero nga ang frontline sa serbisyo ang mga barangay officials yun kuno nga kinahanglang masustinihan nila ang development or ang kalambuan sa ilahang komunidad labi na sa mga panahon sa kalamidad aron ang ilang mga programa mapadayon nila nga why putol kon ang termino sa mga barangay officials tag 5 na katuig. Matod pa po sa representante sa National Youth Commission nga si Irvin Nepomuceno nga ang maong balaod nun kini maghatag ni og strategic progression pagsiguro sa mga local officials nga dunay igong panahon pag-implementar sa ilang mga proyekto sa matag komunidad aron ma-enhance o ma-improve ang ilang mulambo ang ilang mga pagserbisyo sa katawhan. Si Konsehal Konsehal Jose Maria Rodriguez, ang presidente sa Liga ng mga Barangay, niingon nga ang posisyon nila paborable kayo sa consolidated nga hiniusa nga hatag og tagilma katuig nga mga termino sa mga barangay og iski officials aron pagsiguro sa ilang maong ilang pagpanerbisyo sa katawhan sa ilang matag barangay. Ang Senate Bill, balaod doon, 2387 ni
Senador Chis Escudero nang ingon nga ang term limit karon sa mga barangay officials nga mo serbisyo lang og 3 ka tuig sud pod sa 3 ka termino matod pa kani while ang iske samtang ang iske officials usara pod ay ka termino sa pagkakaroon ha matod pa ang kadtong mga iske sa pagkakaroon nga elected, moabot ni up to November 2028 nga election, kon pananglitan, mahimugso ni o mahimo ning balaod ang Senate Bill 2387. Matod pang Senador Escudero, ang maong balaodon, paghatag ni og patas alang sa mga naglingkod nga mga opisyal para maka serbisyo sa tinuoray nga dito sa ilang katawan. O niya, ang maong balaodon, ipo ni, sa balaodon po ni Senadora Amy Marcos, nga gianggaan ni siya dito Senado, wakwak. Wakwak, mapon nga wakwak, na naman si Buguin mo to. Na magbalhin po, sa eleksyon, karon untang Nobyembre 2, karon tuiga, matuloy ang gusto nga 2027 po Oktubre si Amy. Pero posible nga, og asay mauyunan posible nga, ang kining maong mga balaod ng duha ka buok, kon mahimugsong balaod og pirmahan sa presidente, og dili ibito, mabalhin yun ang pinili ay Unyas 2028. Pero, kon ibito sa presidente, ayay, mahinayon yun, Unyas kalag-kalag ang eleksyon. Klaro ha? Klaro lang, mo ni ang ipasabot sa mga balaodon og public hearing agapon. May buntag dahil ni. So, salamat sa Ginoo in taon. Init ako no dito. Silas Manoyo Sir Junior Molo og si Madam Lilit sa init na gyud in taon diri. Salamat kayo. Di ako yung mga igagaw tos tulidong maanyag ug ambungan. Si Pipay og si Boy Caruana. Morning niyo, Depay. Okay, ako rin tiwason kay karon man god depende man gyud sa opisyal. Una, akong lakbitan og gamay. Kana bitong survey sa pulso ng bayan, di ba ka to survey si Ota? Ay mo bang top performing mayor, ang mayor lungsod Barili nga numero 1 pulpol? Sa itong mayor ba dyan, nga hingalag Jerome Lampaw pang tapulan. Nahimo silang number 1. Kanin sila, mga local officials, sama po sa mga barangay captain, konsehal, nga mga local po din silang mga official. Now, depende ni sa kapitan, aray kapitan mo na itong isgutan karon, depende sa kapitan o mga konsehal nga maayong mo serbisyo sa ilang barangay. Makahimo o mga simple lang, kay legislation man siya ito pagpanday balaod. Council man sa ito pa, pagpanday ni balaod, aron magamit sa ilang katauhan nga serbisyo andes barangay. Ang iski chairman, automatic membro na siya sa konseho sa barangay. Wala labot konseho ha. Now, og ang barangay officials, makitaan lang nimong kunuhay nagserbisyo sa sigig panilig ang karsada. Kaya dito sa ilaha, di gani ka maong manlimpyo sa ilaha. Maura gyud nabuhat, wa gani kay bawag unsay unod anang local government code agoy Ginoo. Ngunit akong problema, except aning mga barangay officials, karin din syudad, ang mga kapitan rin, abogado mga gani, doktor na ay mga engineer, agtos mga bukid-bukid or mga probinsyang barangay, nga dili gani, dili pag-discriminate niya, dili gani kayo kasabot anang mga litra diya sa local government code, nga mo'y Biblia sa mga local officials. Makita ni mo, sus, nanilhig mi, oy, nagsimento ra ng kasada, kagitagaan ming mayor, pulpol og duha ka sakong simento. Mao ba? Mao na ilang serbisyo in return sa ilahang honorarium nga nadawat in town Ginoo. Unya na kapitan magtakin-takin og radyo kay supervisor sa panilig. Naloko na. Pastang luuyas barangay unya ikaw nagsigi kag buhis sa imong sweldo gikuhaan patag palit nimo gikuha ag buhis isweldo ato mga pulpol nga mga barangay official. Unya ang mga opisyal, ang mga kapitan na ba, kasagaran mga kapitan, o laki,
Ang asawa mag-apil-apil barangay hubog pa patangil ara og makitaan kang may krama singgitan ka man gyud og Yawa! Pawa! hastang luuyas mga barangay dito. Dili kay ka maumuhimog simple kay resolution. Di gani labo nag ordinansa wa kay bawo kun sanang ordinansa og resolution si kalainan ana. Pero pirtir bang agresiboha kanang dili ka mao. Muy agresibo kayo magpapili konsehal ay los. Kuning ilad kayo ang kabati sa pag-irog-irog ani mga barangay og iski election tungod kay dunay mga pulpol nga mga barangay officials gikas kapitan ngadto sa mga konsehal nga wa gani kahibaw og unsa gyoy unod anang ilahang trabaho. Mao ba? Unsay tumong nganong magkonsehal ay sus Ginoo ko paghimo pagpanday nagbalaod sa barangay. Dili kay maghuwat ka kanu sa marilis ang imong honorarium na magsige kag semento anang kalsada tagaan kag duha ka sakong semento mayor. Kang luuyas mga Pilipino labi na gyud kay kani the smallest unit of the government kani mang barangay. Unya magpili ka to pulpol kayong barangay officials na. Ilang ko example dito sa mga kay daan naman to. Pero sa uban nga mga silingang barangay sus Ginoo ko pagka luuyay. Unya magdada pag siling magpa-picture pa muna ba nilang mga tupad beneficiaries noon. Kung mag-uniforme atong na sweatshirt bitang ipang-apon-apon sa dole. Tanaw ni mo ng mga barangay konsehal nga manilig anang kalsada ng highway. O mag-uniforme tupad amo ra yung taga mga beneficiaries dole. Mao ba? Sus luuyas mga Pilipino ito. Loko na. Wala na. Depende sakto ito baliko na ko tong giingon ni Miriam Defensor Santiago. Nga kon pananglitan magpapili gani ka. Alang pag serbisyo katawan papili ka, eleksyon gobyerno ha. Magpapili gani ka. Kinahanglan usbon po ning Batakang Balaod, able to read and write ra ang atong konstitusyon. Magpapili gani ka kamao sa kaintaon. Oy. Sus ultimong wa kay baw kun say nganong naa ka sa barangay, wa kay baw nganong naay auditor ka taga-kuha. Sus paita. Uyas mga taga-barangay in town. Di mas pag-unsa, no? Kanina bang agresibo kay magpapili katong yung way na kamauhan. Huwag kayo mag-unsa man ang Republic Act 7160 siya. Wadi yung katubagan na, pas kang mga luslusa in town. Naloko na. Pagka luslus, tanaw ni mo, kito na, takin-takin, pag handheld radio mo rin yung correct. Ay, bisag di mo rin signal. Kadang radio hagbar na obsolete naman na di man na gamit na karon pagka tungod las kalagala usahay. Karon ingnon nga kapitan ko, supervisor ko ring nanilhig, mao rin gibuhat. Wa gani nahimong sus paita. Ultimo gani basic kay panginahanglan sa mga tao di kahimo. Ultimo paghatag og kanang panginahanglan sa tao like kanang tubig. Suga suswa. Mao ba? Nagnganga to apos mayor naghuwat atong pulpol nga mayor sama anang mayor Barili. Lasa. Mo bitaw nga kita unta tanan og di palang sobra ra pug grabing supakero kay daga naman tong attempt suway. Pag usab ni ning Batakang Balaod sus daghang kay na ang tungod kay extension of term na limit na. Loko na. Usbon lang yun at matay. Kinahanglan nga. Kamao kinaay mga konsehal ganing malibog ka. Mas maklaro pa nimo ang sinuwatas doktor. Kana sinuwatas doktor mga magresita di man kakabasag tarong ana. Na mga konsehal nga ang ilangan murag sinuwatas doktor or labaw pagkangilan sa sinuwatas doktor. Kanya pagkaroon ay nung kamaosos di malasas Pilipinas. Labaw gidi malas ang barangay yun. Pas labi nagmakita ni mo masig takin-takin anang handheld radio nga so kung anay uso sige takin-takin nag-supervise ng panilig sa iwe. Mao ba? Si El Mundo. Uy, ilngigang El Mundo. Mao ba?